Gaon, di pala masih sila Gaon. Ya tugas kamera grabe lang. Wow! Kami na hangal. Kami Gaon. Kami sa Gaon. Buni. Muna kedua. Halo. Wow! For today's video, woo! Kay gisong man. At tatatap Bitngil Island. Yes. Over na sa fantastic baby. Tagano na ko pre, wagin mo ligo-ligo sa gisong sa Ako mga. man, wala. Wala. Klaro kay pre, kay mga ilo, gina magisong. Aw. Marami mo ra gisang pa oy. Mga ligo mo taron kilibulot. Ano? Muta pre. Ay pre. Ay tamo. Mga kaon, magpatilaw tarong silit taga isla. Basta gisong isgutan, nindot yun ang fantastic island. Kay maglukso-lukso na sa tatog balik. Ada kalau malungsok pre, dagat pre. Dili. Lobe. Asa ka kitag lukso ang panuhin pa. Ikay buang. Kita may barang malungsok. Ato ta banwa. No. Sa liwatanan, moles yung ganan. Wow! Music. Sweet music. Island life and the vibe is right. We're dancing in the street till the morning light. Sweet music. Woo! Sweet music. Koko Martin, ikaw ba yan? Oy, agaun! Agaun! And the vibe is right. We're dancing in the street till the morning light. Sweet music. Sweet music. From Kingston town to Montego, boys and beaches in the north, we say sweet music. Grabe ano. Daraw. Di dara, gusto niya taga Bitngil. Sabot ra magitang tulog. Wado. Mayat ba? Madlok pa ka kapatid makaglaw! Ikaw! Ano inato? Layo kayo, bahala ko doon. Ayo bro. Nagkontes gi! Lagi, bahala ko. Ano? Mahadlok. Mahadlok. Game mo na to. Naginok to, kinikibo mo lang oy. Ay, tulo. Grabe demonyo. Ba ka rin magsila ko na itong mga amigo dito taga Bitngil. Brother. Oy, Larostom. Agon. Panokol mo urog. Demonyo. Kaya pa. Bantay bitan ni Roto. Mo naging nas pulis nga kanang ay pagdag gumbo to ko. Tapon be! Daraw. Kara mo ko kasuway kanang gingna sa pulis nga. Mo na dili pasudlo sa pulis. Nadlok po! Nadlok sa pulis! Tungkol niya dugpawn! Tungkol niya dugpawn ng pulis! Agwa John Re. Agwa. Lagi demonyo. Asam to sa kabahan ng tao. Payawa na rin! Nagiwa! Dero yawa lagi. Payawa! Brad, sama sokol ka demonyo. Sukol na kuno. Isira, inuses ko, isira kuno. Oh, isi. Ikaw Brad. Isa samot. Isa maura din ni demonyo, brad, kagamay ana. Mungitan ko lugar rami demonyo. Oh, yara. Di na makita diri Brad. Oy. Grabe, brad. Katinaw ng GoPro, di ka maklaro. Sablay ko rin, pero gusto mo to. Lami, agluto na to, ya. Yung kaldero ni, papat. Lames. Yan sa ang doon, Mga gaw! Luto na itong kinason! Wala. Ngaya ko Boleh. I-upload na ni mo yan! Di, oy. Tanugan na mo. Panuhan na mo si Iring. Manang Bumuna! Wow! Grabe mga gaon! Bisag gisong pa! Piti-piti ka pong sili! Mga gaon! Eating na!
Agaon! All the way from Carnosan City, Tinawa Tariha. Agaon, di pa naman sila agaon. Kaya tupas kamera, grabe lang! Wow! Kamisa, oh! Hangal. Tabi agaon! Kamisa agaon! Buni! Muna ka doon! Agaon! Hangal. Bos, pakita, bos. Pakita. Agaon! Agaon! Ay mo galing-galing, ipit kita nih. Agaon bibi. Budlay. Naong rin magkuba na. Guba na daan. Nawala ko ba ni? Kaugnip eh. Sabay gibateng nimo. Katugi pa nga high blood, ari ulo diri. Sabay istorya nimo sa uban nga mingon nga dihang. Piti hang agon. Salamat kayo. Salamat agon. Agon tingnan lang ang t-shirt agon. Tingnan lang ang t-shirt ba? Boss, solid yung nga followers yun. Yes, si Tiwan, dapat marjon, awas skin. Boss, ilisa na tika. Batik na! Gatag. Ang gusto mo, pirmahan nyo tanan drama niya. Di ba ni mapirmahan niya? Di ba klaro? Oo, lagi. Salamat kayo, salamat. Salamat, nitilaw kayo ka. Ha? Salamat kayo. Since day one. Shout out na ko sa mga amigo na Godes Paragabay, mga Choyen, o taga Barangay Glasan. This is it, Tansit. Wow! Sokol, believe kayo. Sokol yun. Dugayan ko was mo deh. Agon baby, grabe. Ang demonyo, mura grips. Usap. O mag-vlog mo sa hindi na ko mapakita. Papa ni Bibi oh. Papa ni Bibi. Muna ako papawagaw, ang buhok na anam nakatras. Diyan na nakita ang bet niya lagaw. Paano man ano? Uy! Taong diri. Ay, si Pachik. Ay. Yung chicks boy. Dali. Ako bro. Nagtiyan mo kanina na nagtiyan mo. Nasaan ka? Yun ay. Asa? Gano'n ka? Hoy, dara na yung pinagagwapo na mo nga, Panreo. Uyuan na mo. Yung insong. Nana tayo agaw na rin nga tilaw sa atong sili day. Oh, osa, grabe lito di hilang. Urok ni. Ha? Kindila. Diyan ako believe sir, yun. Kau sir. Osa may, kanang, lah, demonyo. Kau demonyo ting. Kau demonyo sir, Roy. Panington sa doon. Lopay ka sir. Ikaw demonyo, oy. Norder lagi ya. Sir. Yes, nagana sir. May lang og sipo ko ninegbunot sa armas kire may posilo. Kire. Oh. Tako na dan. Day. Mablos ka na bisa maliwat mo anak kanila Jordan na. Oy, sugot siya oy. Sugod siya. Sugot siya. Naga sugot kini siya. Mo na. Oy, tagsara na makitan. Mablos na sig dikit-dikit sa batik daw. Hoy, buntis ka. Sugot ka te, imong anak te mamok na sa mga. Oy, Mix. kumatay. Oy, mix. Mo ka ni mix Hoy, gani. irong buang oy. Atay. Ano ko na? Nasulok. Ano ikaw nga musuway kita atong sili. Sile ko kay idol lagon mo. Tamis mo na sili. Tama sile. Tamis ba na? Kana, tamis na. Tamis kayo na. Ngam ako. Vitamin. Tamis na, tadamay tamis. Last one. Sukul. Ah, hinili. Hinili ko. Hinili. Shout out sa Kabagyan. Go. Agaw. Ha? Agad. Okon. Dali, manghata na tuyo mo. Agaw na to, agaw. May nagakop. Hoy. Fresh ka na, fresh. Oh. Ewan naman. Huy. Sakto na gani. Sama ka ta. Salamat.
Brad, salamat kayo. Salamat din. Salamat. Thank you. Shout out ko si Alexander Michael Inok. Ang maestro pag grade 8. Salamat sa iyo, sir. Ate nagkakagawan rin day. Oy, agawan. Amin mo, amin. Amin kong daddy. Daddy, amin daddy. Paminan juga dong. Amin ko siya. Dari kan mo aminiti no. Kahit kini kau nagsilin demonyo. Silig demonyo ni ikaw Gwapo juga ni. Amin. Dili magpaamin oy, batid ako nakuglong. Grabe mga agaw na to. Tagaya din no. Taksaran niya oy. Bagawas. Ketawa ang bahay soy. Gamay man sa liha oy. Kana. Cepetan. Kanang naisili ba? Aron salis ba? Salis. Diko. Kaya. Gaya kan? Kaya. Oke. Asam ka mo dong. Ako dali ato. Tukang ang buhay. Kaway ta. Masunod pa mi. Matagyo nang katon sa korhe naman kayo. Reaction mo. Nagsige na kugo mo wala. Salamat Marat Vlog. Mga agawon. Agawon. Salamat yun. Siyata, Rico. Shout out mga agaon. Sili ang vitamins. Agawon, no? Musuway siya o kaon sa taong silin demonyo kung tamis ba yung kuno. Kanay, tamis na. Tamis ni? Oh, tamis na. Susuyan mo na to. Dagana. Kakanon? Oh, kana. Tamis na siya, tamis. Tamis ka na? Di na bakak, tamis na. Ala! Murag Timayo? Namuha ng sugod. Labuan ko ko Martin eh. Labuan mga ikaw now? Gaway na mo kuha. Sige, tanaw sila. Tinudan na ito dahil. Pinahilak na tago. Balaway uya, basta mo hilak. Ilyas. Okay na. Dara yung migo na mo nga gwapo dire sa Bitgilo. Shout out. Oy, shout out dai kang Rami o kang Coco Martin. Love you. Emong please support sa akong account Emelsunit. Nako yung mga real sadto. Salamat. Oh, manay gahay sa akong Patatik Island eh. Og kanayo. Tara na mo mahano. Apuhan. Sobra samahan. Sobra samahan, apuhan. Shout out sa mong amigo nga pinagagwapo sa Kawit. Shout out sa among amigo na pulis sa Kawit. Unta dito madakpan kay Balindog Town. Ayo. shout out. Shout out day ni Kuan. Tayo mong kauban. Kaya Kawit. Shout out kong Tina Escudero from Bohol. Elmer Narbay Blanco from Surigao City. Jonel Amper. Di Guzman ZM from Bangkod, Malaybalay City, Bukidnon. Shout out yung mga gaon. Og shoutout lang ko si Rian Cañada, Jailard Bayan, CJ AJ from Inglanelia, Christopher Tampos, Banban Solis. Shoutout. Og shoutout sa pamilya Canteveja, Boring King Itang Canteveja, Rocky Canteveja, Shemi Canteveja, PG Canteveja, Dilema Calizar, Marvy Calizar, Nate Clemente, Bonifacio Clemente, Joan Itang Pasahe, Tata Pasahe from Lapu-Lapu. Shoutout kang Ivan Casquijo og ni Ginelen Pamplona Trinidad. Shoutout ni Alrin Sumalinog og shoutout sa ni Christopher Tampos og ni Dave Mayola Manggubat og Gerald Hasan. Og shoutout ni Dan Gerald, Nonoy Romel, GC, shoutout. Og shoutout ni Jolina Parcon Hingko from Butuan City og kang Jan Kalunod og ni Mang Kanor from Negros Oriental og kang Hazel Joy Alcantara. Shout out Asian Homes Balamban, Purman Pido TV from Taguig and Cebu City, Dodong Lydia Gabales and Christine Haganas, Janre Itoli from Rodelin Jenson, Ricky Montero from Inayawan Cebu City, Rosilo Rofen from Palumpon Leyte, Lumukso family from La Union
Mahaplag Leyte. Luciana Calibay from Bugo, Argao, and Tolik, Cebu. Ponzo Mendoza from Lumbog. Margo sa Tubig, Zamboanga del Sur. Edgar Pagaran from Hagna, Bohol. Leonor and Ponce family from Capiz. Noel Corbalia from Taguig City. Chito Belair and family from Novaleches. Let's Hilario Jr. Jeffrey Siraos from Manila. O kang CJ and AJ from Menglanelia. Shout out! Sa wapa masataw na, comment lang mo gotlo. Wow!